Sumay maayo, prig ako na lang ni Ibudzong. Long time no see. Maglima na kaadlaw ba nga wala na ko nakabanging bangking tungod sa pagsigi og ulan. Danlog kayo ang dalan, kuyaw kayo kung maslide ta sa uban. Mag-unsa na lang ang babae nga nagpaabot nako sa unahan. I see your monsters, I see your pain. Tell me your problems, I'll chase them away. Murag gitayan ang akong mga joints ug swing arm ba. Murag kailangan ako aning mag-exercise karon. Uy, tawag man boy. Lah, si pare. Kagin si pare, kabalo gini siyang ga-exhibition ko, tawag-tawag pag isa sa kuha ba. Pari! Pare! Asa ka karon pre? Dara ko dire pre, nagjumba exercise kumbaga. Ale diri sa may kasya pre. Kasya? Unsay tirada nimo diha? Ale diri pre kay ga-shotting ko og mix of kulba. Mix of cool ba? Unsa man na? Resulta sa kulapo og tuba. Sige pre, undawin ako. Naa di ay mix of kulba dira. Pare! Uy pre! Ano imong giingon pre nga mix of kulba? Kani. Mao na ni akong giingon sa imuha nga mix of kulba ba. Tagay oh. Mo gini akong ganahan sa imo pre ba kay mao pagani pag abot na ako no. Wa na tagay direkta. Lasang single mom. Mao ni akong giingon sa imuha nga mix of kulba. Once makasyat ka, mawagtang ang imong kulba. Shot. Oh pre, tagay pre. Si tagay ba nga imuha naman sa dahman na og shot pre eh. Dili man guni pre, naani man guni pre. Puno man ni ganina no. Anya natunga man lang ni kaya kung nahurot og inom, bali ang nabilin para na lang ni sa imuha. Sige pre. Shot. Grabe tama eh. Ay unsa pa. Basta ako na imo timpla. Sumay maayo prig ako na lang ni Ibudzong. A few moments later. Kakulangar man ani pre oy. Mas may maayo ka to nimpunan nito sa tindahan na. May pa. Tara. Hubog halangan nga ingon dili kinong katando. Kakango-kango yang mo ako di nakatindo. Wako maigo-igo sa pangkatulog. Nagsuka-suka uy natural basta mabulog. Mga hubog halangan nga ingon dili kinong katando. Kakango-kango yang mo ako di nakatindo. Wako maigo-igo rani sa pangkatulog. Nagsuka-suka uy natural basta mabulog. Basta magta... Pre. Tara. Pre. Ali na, sa mga sige balik-balik ka na mong gagyan noon dira. Ana gina pre. Balikan na to ang mga taong angay balikan. Di na to sila sayang-sayangan. Tama juga pre. Pero nganong ka ng imong ginom, imur man ang giusik-usikan. Hubogra ka? Or napingsan ra ba ka? Tara na, sakay na. Tara. Let's go. Okay na ka? Okay na. Tara, kapit na.